tuwa. Masa maghubog po ka. Ha? Masa maghubog po ka. Ano palagi tayo? Makahubog rin na nay. Hubog ka. Tiaw. Makahubog. Oo ba? Ang kami nga wami ning tustos ning tapad na rin. So ato yung kahubog na ni. Ano na, kan hindi ka buka ba? Hindi ka naman. Ano ka dyan? Nay, kumusta man si Papa? Nakagawas pa lahat niya. Pag-ampo. Pag-ampo mo. Ay, kuan. Bisa makadiyaw, makalimbakod. Hi guys! Terekus bye! The family house. Tas Floramede ay! Hi guys! Hi guys, ito bako. Matabakon ko nukong nanay guys. Nagtanga te. Ha? Nagtanga tas tabako. Masa na? Tususan na nanay? Ito susunod ako. Tuduan kong nanay ko tabako. Hindi mo po nga. Kuwakag, kwante mo kuwakag ka na Maluwas ba? Maluwas? Di, masamad man. Luwas lagi. Pero tote kuwakag doon sa kung sugas ipakuwag doon sa saging. Jamay mo ito jud nga na. Sa isang ito suok nga na. Sama ko na gabuhat ko bit. Sa isuksok na niyong tustos da. Kadliti. Kay na, hindi ba na pag... Kani imo ning tanaw gihanig din na di imo nang lubagan nga ito sa nimos gas na tanan. Say, gas! Nagtatinta niya na. Tustos na mo kadlitan nga na. Mabahan na yung gas. Gas. Kaya sa bako. Tamba mo ka ng gas. Kaya kang ko nagbaga mo sa kamunawa. Ang kunay puti-puti baka. Sige mo pong maluwa. Dari dapit mo Sige kahit. mo pang luwa ba? Pagmama di ba? Alang So then, suwadan ko kay tablitan mo. Nabunong ko mo sinista. Na, mga tiguang sa una ba nga kasud magtustos ang takasag kinabuhi ko. Tabako lagi. Magot pag 120. Agahang tambol kay kuan ko. Ito Pwede ako ko ah. magkakaroon ti mga katiguang. Hindi laman tiguang na bitaw. Abot mo nis. Muli kaya ito ang apuhan nga. Kasi ungay. Tinustos. Kisa nga po na. Diba ko Aji? sa una? Duha. Duha. Sabi mo. Diba no eh. Ano ka nanay? Manoy tayo. Ha? Habot ba to? Kaabot siya. Ay, Manoy? Yung muli ka lagi nakaabot. Di ba habot ba to? Habol daw. Habol. Aksi ungay may may Kasi nakikilita mo yung rak. Puto. Kuri lagi. kore. Anay makuri ka. Nana guys nanay na suhup na. Awa na ba og imunay? Di nga na. Sawa man tani mo kadliti kini gisaw-saw sa nimos gas tanan. Oh, kapil lang tabako ay nakaditan. Mulakop ka kay. Dakop ka ta masimod. Kaya lang may imo kay na may kuhan. Tako niya. Bukas ako turot. Aga wala ako. Gato ta tortuti. Mas imok. Taas mo man. Muli sa imok magkatabako. Hindi kami. Sindisan ikaw, Manubag kasi- ko na yung lagos. Mo ba tabako May na bagay. Imok pa rin Basta ikuha. maado. Ano ka ni mo maligil sitas dintis? Galing ganong imok. Wa magitukan. Nawa lagi. Tatay dia. Tatay mura naman ni papat. Dili sitan tanan. Madyo pa mo adto kas dintis ti mura kag kanang midrip ba? Hindi. Dakag bagus kapag sa kap ligo nga tabako. Hindi. Ay magdukto Lagi na mo kani siya ang makaduwa. kawa ni gubag lagus. Mo Gumawa lagus man. ng imok, halinan jud ka. Dado ni mos ng imok na tanaw ng imok. Kani Magpang man, sige makaduwa. Mas maghubog po ka. Ha? Mas mahubog po ka. Ang Ano bako. palagi tayo? Makahubog din na nay. Hubog ka. Tiaw. Makahubog. Oo ba? Sa ang kami nga wa mining tustos ning tapad na rin so ato yung kahubog na ni. Ano na, kan hindi ka buka ba? Hindi ka naman. Ano ka dyan? Ay makahubog ni kang pure man nga tabako. Pagkanas mga sigarilyo gamay ra mga kanila. Gamay jagit tangan pag nikotin. Ito siguro yung. Ang may. Te, sa imig ikautot eh, imong buhutan. Marwa ka utot na. Sabaw kag buhot eh, ang buhot ra, magbuhot ra ba te, kaya kana ra bang nagsiga mo isud sa baba. Mga nangin ka mo ko dala. Diyan na may sangkas lagus kaya mis Sa mas pasong na. uras na mo na. Ang nay. Hindi. Magkano ba sa mga? Hindi tambawag tabako yung mga batag pang burutan mga ulitan. Likod, tijan. Eh, Tama rin, Tabako. tama tayo. ito no, ganyan nung busa una kay katong grade 1 pa ko, gipauli ko sa mga magkakasakitan ko dyan. Yeah.
Nangibot, Miss Manini nung tuting, dara Ang maglabo ginabot ka. lagi. Dara lang ka, dito nagkaon. Ya. Kataan ka, maglapo ka lang sa uwa, bitaw ang diyan, dito sa sulan, sa uwa, kasi mas gani, wala ko nakaigi. Ipauli ko, ibuhutan ra ko na ninawa. Katug ko, pag matanaw, wala sakit. Pero di, apagahang mani. Kaya dagan may gitawan. Suwatag mani. Ha? Ah, Ano yung tabako akin? Kasi karikado niyo ang babasa ko. Na, nangibag na ba? Huwag mo mga bagnay. Lubak. Sa kawas ba? Tigod ba? Akala nila ng dila, dahil na parang wala naman taha. Hala, unay, nahamis na Ay, nay. tanong ko na rin. Kaya mataban gitluwa. Nahamis nay. Ay, tawawara. Nayara mo na dato dari Ito, alaw. puti-puti. Hmm. Di ba, dugong nanay? Nga Ako nagagawin yan, ko kung sa... na dyan luwas, tapi dari ginusayan ka na yung luwas. Mga butang. Tabako po ka. Karolitas. Ha? Tabako po ka. Wa ba? Karolitas, noon daw nagtabako. Hindi, di Mga ba na una na siya. Mga na. Lain. Kaya katuwin, noon nagtabako. Noon Eh, kaya. maubog ko, gusura lang ako rin. Eh, maubog ko yung gusura lang ako rin. Paligid na ka. Makadagot sa baga po, dun sa gigi. Kasi palabi. Napangman! Kaya delikado yung sakit yung tagbaga niya. Binagmay. Dada guys. Oh, ginawa ko ng ating sakit. Alright guys, dyan na tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 7 kabuok. Mangita ka na. Ang batangan ni Kuan. Batangan na ka ng turutot. Karong na ikuan ba na? Hindi nga naman ika. Ha? Kung wak ka tabako, kanang halipon. Bitaw, tabak ay galibon. Halipon ba? Ka pa ng halibon. Medication yun. Na, hinuwag ako ha? Kita ka pa na panalingin. Nakablo ko. Ha? Nalas gawas ba tanaw po rami? Na. Naabit ako. Halipon, lagi. Ang tabako, dala na, pag-usap-usap yung magabi. Alright guys, dyan na tayo. 1, 2, 3, Sa ng tabako, 4, 5, 7 kabuok. Mangita ka na tayo. Saan naman? ng luga. Mangita ka na tayo. Basig moral dyan ni makaadyo guys. Nga mo tabako ko da karugazan mo nga hinabako na ko dani. Tapos may magtapad mo. Nga nga. Tapad mo buhot-buhot ba? Ay, masarap. Magwatang ay sa day kamtay masakyan. Natuwa na kulukan na makatong atong mga tinat. Buboy naman o. Ha? Buboy. Tasyap. Kamaw sa aloy mo, dana. Hmm? Kamaw sa aloy mo. Bunuton ra. Kamaw sa aloy tidlungin mo. Wa pa ko kay ganina gubot mag mga bata. Hindi bunuton dyan, uli. Hmm? Tubot lagi na. Bunuton na saksakan da nag abot nila dyan pag saksak. Gusto na, kaya ba sumabog ka? Ha? Ito mo ra magnawawag sakit. Mag-usap ka na rin ito. Hoy, sige mo kung ginasakit ako ba ha? Teka ron ha. Pwede pa. Awa po rami, awa po rami. Awa. Awa po rama. Awa po rama. No, project ko lang na. Hindi naman kasi mahal Kasi siya. kung ano na yung lugar, ano na yung adyo yung mga sakit. Hindi ka naman itambaw. Mahal. Mga sugali din ha. Salamatan di ka na halang balik comfort. Nanipis ba ito ka na na yung kuwan? Hindi mo na yung na yung kuwan. Di ko pagkadlaw ni ka. Di ko kadlaw. Ligo Ato po dagat? pinagsari. Ato Basta dagat? hindi ka maligo. Basta binuwan po na yung maligo. Yung anak gid po rami. Yung grabe na Anak ko, food. katawan na lang mo anak ko niya ibo. Unsa man ka? Iduhan naman kang adlaway ilis. Nagkahapon pa daw na kumaliko, nahadang inungkos. Kadlaw Sao? ni ko lagi. Hindi pa ka muhigo ng kape. Nahadang inungkosak daw, nung ko kaliko, nagkuhan ako sa nina. Pumbahinom ko, kaya ninam ko pre-bagalin. Paway siya. Paway siya na. Pre-gabalin. Ha? Paway siya. Ligo naman ka na. Buntag ba Sabi to, kadlaw? kaya katong tambawa, sakit ang kuto-kuto, ang paminom, may ang kamat yan. Sakit ang tiyan. Kadlaw ba? Ang libong maghadahon ko, ha? Wala ko sa sakit ko ito. Nagyapon. Ano mo na? May klarong kaon. Kang kuy! Eh. Kaya kanya stay. Waka mo stay na na. Ano na undangan, kaya mahalan lang ko. Mami na. Mana iwado kay para vitamina. Kasi Napa kayo kasi. yung today? Ano yun? Next day. Kana palita. Inom ko nagsaka ba? Hala, ang tambang Mario, mahatag. Kasara sa kadlaw.
Nada na. Baniro, ida sa akin kan tanaro tayo sa tanay. Iyang cellphone. Pay tanggal na kabo. Iyang cellphone ni ka. Ambi, ha? Ang cellphone ka mo ba siya? Wa man gyud yung cellphone tagano kog jika. Wala bigyan ko mo. Hey guys, nga po tagang kaluha. Kaluha. Nangubog kuli. Ha? Nangubog kuli. Hello, Nay, Ha? agi mo kapitulo na to. Ito itanong. Patustos na kong nanay ay. Mo, itang box mga baba. Wala, kananay na luwa. Hindi pa ni. Nangubog ko. Kaya akong itanong may. Sila kaya gi-cancel silang work. Nagkamalinso nga gitaw gamunti aron sa to. Langan mi. Ag uban kay ning butang og oras alas 12:01. Ag nauna ag ning pero ano ko diris. Alaw na. Iba ba alas 12. Kuan Awa magsunod ang oras? Oo, wala na magmao. Mo agamo aron. Wala na important. Never Friday, konto lang. Okay, muli kami guys. Gilbit ka. Bagong day. Bagay, nakabog ko day. Ito, happy floor. Gabi Live. Bye. Gabi ka gabi. Gabi ka ba? Ano ba? Ato na na. Karoon mo kami. Wala ako na may kenton. Ano malagi pa nining gaha? Minta makauyab nag-apam. Kinsa. Hala. Ginoko. Ay, ginoko Ano daghan na lagi bunga. Kasi nakuha. Ha? Kami nakaon nagkaon. Daghan na gumigas eh. Huwag isa sila kay Ingan gumigas. magkape. Kape? Patram di kabukang ati ali. Abi ko. Ingani ra gyud ni siya dinhi na mo dako. Hala. Kuan pun tibuloy to nang gamay man to. Awang gisa. Tay, ato na mi tay. Balikon ra kana ko Ay, tay. kako tay. Balik pa kas Mikules. Adit, bata na naman ni. Ug di mabalhin. Sana ay. Hi guys, diyan na dai minja karon magluto day ko kanang kuan singa daning bukog sa baboy asa gipakep sandan guys so sana ha kuanan. Kanay ipakepsan sa kay aroma wagang hit. Minja butangan ni na sa og kuan. Singa daning gamay dahon. Ang dahon nga green. So, manang ibutang guys, kay mo rin pinagahang ipanakot. So, mana ni guys, lamig na ni. Nay, kumusta man si Papa mo? Makagawas pa kahapon niya. Pag-ampok, pag-ampok mo. Kay, kuan. Minsan makadiyaw, magkalimbakod. Ano stress na pinakakay sumuwi na yung gibuhat nga kwan sa mga sangingat niya. Huwag malagay na ayos. Nangyayari sa din eh. Oh. Yang gimapan mo, yang ang sound gimapan mo. Malagay Pero dito ang mahumot. pinsan. Ha? Wala siligi dito silang sa daanan. Bang. Sige na. Hi guys, ng palit dahil mi og tulingan kay ang mga kananay inunan kay lami inunan ng tulingan. So ginasa imim na ng tulingan kuno na guys at initin ra. Hi guys, yan nagdit-dit ka na gahos. Mama. Tesa. So guys, nanayahos dan niya nang i-plaster.
Unja ang kinahanglan butangan sag asin gamay. Unja guys, ingani ko mag-unon guys para lami sa daghanan ni ahos. So unja guys, may ihara din mong istoryahan sa among lakaw dito sa Alicia. So si Mario karon na ay sakit. So di na istorya gun sa basakikan siya sa kuan sa doktor. So di naman nato lagi ikuan. So pagyapon sa kagawas guys, daghanang utana o nganong wa pa, so di man na pwede nga ikuan istorya. So agyapon isang mga anak sige nagpangutana si Marjorie sagad baga kanang dakop ni Jawa pa sila magkita kay kuan man kanang naay di man pud siya ganahan og padtos Marjorie kay magswagit man lagi. So nagapon sa presuhan. So ingani guys, liwigan ko nog asin ag kanang nay isda kay para malami-lami siya nagkakuan inag maluto na. Unja takang nina sa datos kanang kuan guys, kanang kahoy bitaw tus likod kay daghan mi didtong kanang kahoy. So diyan na guys, agdilaab na kay mato malagi paano no may kuan may kuano no may init. Toy hangin, so okay ra dari magluto diyan na guys alang nang bukaw. So asan ning ibutangan og tubig sa ninja na nabutangan suka o kana medyo malata-lata na ng isda para lamig jud siya guys. Sige din natin cellphone nun. May visitor guys dia. Kukwit. Ako galuto. Ako ba? Sige. Ang sa istorya ko dito na. Ang sa istorya na ko. Hey guys, sa kaliwa sa taas nang tanawon sa kuan sa dami guys aircon tawra na ang kanyang mga bunta-bunti. So kaya kinkwar hindi kanisog na nag-steampot. Okay. Man guys, isubutan na siya para napunhag na kung naman siya o ano ko ba kang imim ni nga unsil din day ama sa ikuha ni mo ka sa kakandari kil karing sa ka duldi kay sabod mo na ginakatong kang Mario nga kuan blue baka na mabasa Roy agigamit pa nito ganina nagabuo na din mo. Agad to siguro dyan ko ankil. Carbon. Magkaroon ba? So guys, mo ni agahong kwarto. Diya, nagpinisig na sila rin dari. Aman dari. So, maani guys, saghang katas sa kuan. Ano naman ka? Magawa para baka diha. Diha lagi. Pakanan lagi karon paghuwat. Naman. Para ka. Ito guys. Daghan kazong na nagat. So, may lamin pagdagat ron guys. Kay ko ano. Na habagat. Habagat. Kanawan dapat mo na dari sa kwarto ano nagilisdan og ingit-ngit. Ano nagilisdan og kortina, unja. Kwanta ni guys, nanay musud po dani mga UGT.
Dito sila. So, hanang giandam kay kuan ka nang naay. Giandam kay arong ready na nagsud nila. So, pizza. So, pizza to mo balin sila. Ganahan ko nun sila dani guys kay dako og CR. So, patanaw man ako tro sa mga kuan. Sa mga so, ganahan sila dani mo abang. So, mana ni? Kani, kuan na ni si Jack, kanang naay, di na mo ipakuan kay nanay ng ning mo pudot si Dani karong kuan. Karong Pizza City o size mga hina sila kayo GT sila. So upat kabog Dani magbutang rami o ay tulo di ang butang rami Dani og extra bid. So kaning taas guys, tulo ka kwarto, kuan na si Jack kanang puno na. Wa nay kuan. Wa nay bakante. So sa silong sana may bakante kaya naman sila sa Marjorie sa ubahin. So pikas building na ay mga katulaging bed space gipagita ninyo kamulo pang panday sa kuan sa Arcuba. Unja guys, maro tayong vlog karon. Thank you for watching. Bye.